Guys, so mag-unboxing na sad guys sa atong gipalit nga Harpoon Barb Dark Head Support COD spot. So kana sa tumoy bitaw sa kanang pana. So muna toong i-unboxing guys. So gapoy to unboxing guys. Sige lang. So muna tong i-order guys. Karon tanaw na to. Unsay sulod ano di ba gini-scam sad guys. Kaya basing may scam na sad kapatay kay. So ang kanila ni is 257 guys, apil na ang shipment fee. Okay guys. Sige, ako abrihan guys para kabal mo. So muna ang sulod. Okay. Ayan. Ay nakabutang dra oh. Papel may. Sunod. Tanaw na to. Oh, mo bagay niya. Yeah, oh. Palabrihi guys. So ako nag-order sa Lazada. Okay mo okay guys. So muna akong gi-order. Pana. Yan. Sima. So lito kala. So that's it guys. Pansit. Thank you so much guys. Bye.